Gipangayo sa National Food Authority kon NFA sa mga lokal nga pagkamahanan nga paspasan ang pagkuha sa ilang stock sa bugas aron mahatagan og luna ang bagong ani nga humay ug mapalig-on ang presyo sa bugas. Sumala ni NFA Administrator Larry Lacson, kinahanglan nga mahawan ang bodega aron ang ahensya makapalit pa og dugang humay sa presyo nga 23 pesos ngadto sa 24 pesos matag kilo, nga mas taas kaysa sa 15 pesos nga presyo sa ubang negosyante. Sa 67 nga LGUs nga interesado mo palit sa bugas sa 33 pesos ngadto sa 35 matag kilo, tulo pa lang ang nag-order, mao kini ang San Juan, Navotas ug Camarines Sur. Gipaabot usab ang mga tulo ka LGUs sa pagkuha sa ilang stock. Tungod sa kakuwang sa storage, nagplano ang NFA sa pagtukod og bag-ong bodega sunod tuig. Gidirekta usab sa Department of Agriculture nga paspasang pag-apod-apod sa bugas aron matubag ang food security emergency. Kini si Idol Kenny alang sa FM Balita sa buntag, dikapugnan sa paghatod sa mga nagkaroon og labas nga mga balita. Tatak FM Balita.